Kay may buntag Pilipinas, may hapon Texas. So igsoon na nasab kita karon sa ato ang pagpadayon sa pagbasa sa pulong sa Dios. So igsoon uban ko karong adlaw, ani ana karon kita sa ikaduhang Samuel chapter 19, no? Sa ika-19 na ta karon ka kapitulo igsoon. So salamat kayo sa imuhang pagpadayon og pag-uban kanako igsoon karong adlaw. So before ta magsugod, uban ko sa akong pag-ampo. Dalaygon og mahimayaon namo nga Dios. Ikaw Ginoo mong ginapasalamatan og gipasidunggan karong adlaw. Ginoo, salamat sa kahigayunan nga kami makalingkod og makapangamuyo sa imong pulong, Lord. Nay-pray nga imong balang espiritu Ginoo mamuhat gayud sa among kinasuluran, O God. Nay-pray Lord nga bisan pa ang mga tawo nga manan-aw ani nga video Ginoo. Lord, I pray nga ikaw magapanalangin usab ngadto kanila. I pray Lord nga ikaw ang Dios makig-istorya usab kanila Ginoo. Sama sa imong pakigistorya kanako, Lord, pinaagi sa imong mga pulong. I pray nga imong lamdagan ang matag usa namo kakasing-kasing og hunahuna Ginoo. Nga imong mga pulong, O God, anuna gayoy lugar sa among kasing-kasing nga kini amo giyong tipigan og kini among mahimong maikinabuhi sa matag adlaw Ginoo. So salamat kayo, Lord, ikaw mong gina-welcome karong adlaw. Ug nining higayuna amo kining ihatag kanimo ang tanang dungog ug himaya pinagi sa imong bugtong anak nga si Jesus. Amen og amen. So igsoon uban ko. Okay, so nanata sa chapter 19 og giuluhan kini og gikasab-an ni Joab si David. Okay. So chapter 19 verse 1. Gibalitaan si Joab, naghilak og nagbangutan ang hari tungod kang Absalom. Busa nahimong kasub-anan alang sa tanang tawo ang kadaugan ni adtong adlaw kay nakabalita man ang mga tawo nga nagbangutan ang hari tungod sa kamatayon sa iyang anak. 3. Og ang mga tawo misikreto sa pagsulod sa syudad sama sa mga tawo nga maulaw mosulod sa syudad kun mabuntog sila sa gubat. Gitabunan sa hari ang iyang nawong og mihilak siyag kusog. O anak ko, Absalom! O Absalom, anak ko! Unya, miadto si Joab sa balay ni David o giingnan niya ang hari. Gipakaulawan mo karong adlaw ang tanan mong mga sakop nga maoy nagluwas sa imong kinabuhi ug sa kinabuhi sa imong mga anak ug sa imong mga asawa ug mga puyo-puyo. Kay gimahal mo man ang nagdumot kanimo ug gikasilagan mo ang nagmahal kanimo. Kay karong adlaw imong gipasabot pag-ayo nga way bali alang kanimo ang imong mga commander og mga sakop kay gisabot ko nga kun buhi pa si Absalom og kaming tanan ang nangamatay ikalipay mo kini. Verse 7. Busa tindog, gula og dasiga ang imong mga sakop kay ipanumpa ko atubangan sa Ginoo nga kun dili ka moadto kanila walay magpabilin kanimo niining gabhiuna ug mahimo kining mas ngil-ad alang kanimo kaysa tanang kadaot nga nahiaguman nimo gikan sa imong pagkabatan-on hangtod karon. Unya mitindog ang hari og milingkod duol sa ganghaan. Nahibaluan kini sa katawhan ug miduol silang tanan kaniya. Okay, padayon na to. Si David mibalik sa Jerusalem. Niining higayuna nanago sa ilang kabalayan ang mga Israelita ug nagkaguliyang ang tanang mga tao sa tanang banay sa Israel ug miingon sila, giluwas kita sa hari gikan sa atong mga kaaway ug sa mga Pilistihanon ug karon gibiyaan niya ang iyang yuta aron makalikay siya kang Absalom. Apan namatay sa gubat si Absalom nga atong gidihugan aron maghari kanato. Karon nganong wala man kamo maghuna-huna sa pagdala sa hari balik nganhi? Ang balita bahin sa gisulti sa mga Israelita miabot kang David. Busa gisugo niya ang mga pari nga si Sadok
og si Abiatar aron sa pagpangutana sa kadagkuan sa Juda. Nganong naulahiman kamo sa pagdala kanako balik sa akong palasyo nga unta paryente man kita. Og pahinumdumi ninyo si Amasa nga siya akong paryente og himuon ko siyang pangulo sa akong kasundaluhan puli kang Joab. Og nadani niya ang tanang tao sa Juda busa gipahibalo nila ang hari bahin niini og gipadala nila kining mensahe ngadto sa hari. Pauli na uban sa imong mga sakop. Busa ang hari mibalik sa Jordan og ang mga taga-Juda miadto sa Gilgal aron pagsugat sa hari og paghatod kaniya tabok sa suba sa Jordan. Og si Simeas nga anak ni Gera nga taga Benjamin gikan sa Bahurim, kuyog sa mga tao sa Juda nagdali aron pagsugat kang Haring David. Mikuyog kaniya ang 1,000 ka tawo gikan sa Benjamin. Og si Siba ang sulugoon ni Saul uban sa iyang 15 ka anak nga lalaki og 20 ka sulugoon midali paglugsong ngadto sa Jordan una sa hari. Gilabang nila ang suba aron pagkuha sa banay sa hari og aron pagtuman sa iyang sugo. Okay? Sa dihang ang hari dapit na mulabang sa suba sa Jordan, mihapa si Simeas sa atubangan niya og miingon, hangyoon ko ang akong agalon nga pasayloon og kalimtan lang unta ang gibuhat ko nga imong sulugoon sa diha nga mibiya ka sa Jerusalem. Nasayod ako nga nakasala ako busa mianhi ako karon ug ako gayod ang una nga mianhi sa banay ni Jose aron pagsugat sa akong agalon nga hari. Apan si Abisai nga anak ni Seruya miingon, dili ba angay patyon si Simeas tungod sa iyang pagtunglo sa pinili sa Ginoo? Miingon si David kang Abisai, kamong mga anak ni Seruya walay katarungan sa pagbabag sa akong buot buhaton. Kinahanglan ba gayud nga adunay patyon karong adlaw dinhi sa Israel? Nasayod ako nga ako na karon ang hari sa tibuok Israel. Og miingon ang hari kang Simeas, dili ka patyon. Og gipanumpaan kini sa hari. Okay, verse 24, gikaloy-an ni David si Mephiboset. Unya, misugat sa hari si Mephiboset nga apo ni Saul, hugaw ang iyang tiil, tag-as ang bungot, og nagkalago siya kay wala man siya manglimpyo. Sukad pagkagibo ni David hangtod sa iyang pagbalik, og sa pag-abot niya gikan sa Jerusalem aron pagsugat sa hari, giingnan siya sa hari, nganong wala ka man muuban kanako, Mephiboset. Mitubag siya, gibakakan ako sa akong sulugoon. Nangandam na unta ako sa akong asno aron muuban kay musakay man gayud ako sanglit bakol man. Apan giingnan ako sa akong sulugoon nga ikaw nasuko kanako. Apan ikaw kamahalan sama ka sa anghel sa Dios. Busa buhata kanako ang giila mong maayo. Wow. Kaya ang tibuok banay sa akong amahan patyunon sa akong agalon nga hari. Apan ako nga imong sulugoon, gimbutan mo nga mosalo kanimo sa imong pagkaon. Wala ako'y angay pang pangayoon sa hari. Giingnan siya sa hari, nganong maghisgot ka pa man mahitungod sa imong kaugalingon. Nakahukom na ako nga ikaw og si Siba maoy magbahin sa yuta. Apan miingon si Mephiboset sa hari, ihatag lang kang Siba ang tanan kay igo na kanako nga ang hari nahiuli sa iyang balay nga walay kabilinggan. Wow. Praise Jesus. Hallelujah. Mabalik sa ko gamay kang Mephiboset. Lami kayang kasing-kasing no. Akong buot to naon-naon.
siya ang kanang kabilin ba. Siya na lang ang nahibilin nga banay ni Saul nga. Si Saul matong hari sa una no before si David. Nya karon si David na ang hari. Nya kay si Saul nahimo man siyang kalaban ni David. Kanang kalabanon unta si may pamsit no, pero ang kasing-kasing ni David, di ba friend man siya ni Jonathan ang papa ni Mephibosheth no. Unya karon ang nahitabo nga gikaluy-an ni David si Mephibosheth. Unya si Mephibosheth pud wala niya gi-take for granted ba ang pabor bitaw nga gihatag ni David nga hari na no. Mapaubsanon gihapon siya no. Iyang giila ba no nga grasya to siya sa grasya, gigrasyahan siya ba ni David no nga. Wala na magyud unta siya kay kumbaga si David naman ang hari ba no. Pwede ra gyud siya kalimtan. Pero gitagaan siya grasya sa Ginoo ba no nga si David maluoy niya. Unya ang iyang kasing-kasing ba no nga bisan nagihatag ni David ang tanan nga mga kayamanan ni Saul sa iyaha. Ningon siya nga okay ra sa kuwag wala na no. Ihatag lang na sa akong sulugoon. Okay ra sa kuwa nga wala na as long as naa ka ning ubi nakauli ka sa Jerusalem. Kana nga kasing-kasing ba so no, ako nakita nga nagpaubos siya pag-ayo sa iyang kaugalingon. Kana nga attitude ba lami kayo no? Tagay migingan ang attitude Lord kanang mapausanon kaayo. Nga dili mo take for granted bitaw or dili mo take advantage. I mean dili siya mo take advantage ba no nga. Kumbaga duol na siya sa luwag. Maragana ba no? Pero wala niya gi-take advantage ang iyahang opportunity nga gihatag sa Ginoo sa iya. So lami na pod siya nga tong tagaan og kanang pagtagad no. Nga mahimo batang mapausanon. Oh Lord, have mercy. Have mercy, God. Okay, so 31. Gikaluy-an ni David si Barzillai. Kiniining higayuna nakalugsong si Barzillai ang tagagilid gikan sa Rogelim aron mohatod sa hari tabok sa Jordan. Tigulang nakaayo si Barzillai, 80 na ang edad og siyay nagatiman sa pagkaon sa hari samtang didto si David sa Mahanaim kay dato man siya kaayo. Og giingnan si Barzillai sa hari. Kuyog kanako og atimanon ko ikaw didto sa Jerusalem. Apan mitubag si Barzillai, pila na lang kaha katuig ang nga mabuhi pa ako busa dili na kinahanglan nga mokuyog ako kanimo sa Jerusalem. Karon 80 na ang akong edad ug dili na ako makaila sa nindot ug dili nindot. Dili na ako makaila sa lami sa pagkaon og ilimnon og bungol na ako. Busa ayaw na lang akong tagda kay makasamok lang ako kanimo. Ubanan ko ilang ikaw hangtod sa tabok sa Jordan. Dili kinahanglan nga gantihan mo pa ako. Hangyoon ko ikaw nga tugutan mo ako sa pagpauli aron adto ako mamatay sa akong syudad nga duol sa gilubngan sa akong mga ginikanan. Apan ani ang akong anak nga si Simham, paubanon ko siya aron mag-alagad kanimo. Og miingon ang hari, paubana kanako si Simhan og buhaton ko kaniya ang gihuna-huna mong maayo. Ang tanan nga gihangyo mo kanako, buhaton ko alang kanimo. Unya ang tanang mga tao milabang sa Jordan og milabang usab ang hari. Gihagkan og gipanalanginan sa hari si Barzillai og mipauli si Barzillai sa ila. Okay. Okay, verse 40. Due tayong pagsudyaay sa Israel o sa Juda. Mipadayon ang hari ngadto sa Gilgal og mikuyog kaniya si Simham. Mikuyog usab sa hari ang tanang mga tao sa Juda og katunga sa mga tao sa Israel sa pagtabok niya sa Jordan. Unya, miadto sa hari ang mga tao sa Israel o giingnan nila siya.
Nganong ang taga-Juda may nagkuha nimo og sa imong banay og mga sakop. Mitubag ang tanang mga tawo sa Juda, paryente man namo ang hari, nganong ikasuko man ninyo kini. Ang hari ba'y nagbuhi namo? O may gasa ba siyang gihatag kanamo? Og mitubag ang taga-Israel, napulo kapilo ang among katungod kaysa inyuha. Busa nganong gitamay man ninyo kami. Dili ba kami man ang unang mipahayag sa pagdala nganhi sa atong hari? Apan mas lig-on ang mga pulong sa mga tao sa Juda kaysa mga tao sa Israel. Hallelujah. So, igsuon mao kadto ang chapter 19 karong adlaw atong nahuman og atong padayonon ang chapter 20, no? Atong padayonon ang chapter 20. Chapter 20, giuluhan kinig ang pag-alsa ni Siba. Chapter 20 verse 1. May usa ka tawo nga maldito nga ginganlag Siba nga anak ni Bikri sa banay ni Benjamin. Gipatingog niya ang trumpita og miingon siya, wala kami labot kang David. Wala kami masunod sa anak ni Jesse. Pamauli kamo sa inyong tulda, mga Israelita. Busa ang tanang tao sa Israel mibiya kang David og misunod sila sa anak ni Bikri. Apan ang mga tao sa Juda misunod sa ilang hari gikan sa Jordan ngadto sa Jerusalem. Miadto si David sa iyang palasyo sa Jerusalem ug iyang gikuha ang napulo ka puyo-puyo nga gibilin niya kaniadto aron pag-atiman sa iyang balay. Gipagwardyahan niya sila diha sa usa ka balay o giatiman niya sila apan wala niya sila hilabti. Busa mipuyo sila didto hangtod sa adlaw nga sila namatay ug nagpuyo nga daw mga byuda. Unya, giingnan sa hari si Amasa. Panihi nako ang mga kalalakian sa Juda o kinahanglan nga madala mo sila nganhi sulod sa 3 ka adlaw uban kanimo. Busa miadto o gitawag ni Amasa ang Juda apan wala siya makabalik sa adlaw nga gitagal kaniya. Og miingon si David kang Abisai, niining higayuna mas dako ang kadaot nga mahimo kanato ni Siba nga anak ni Bikri kay ni Absalom. Magdala sa akong mga sakop og apasa siya, pagdala sa akong mga sakop og apasa siya aron dili mailog ang mga syudad nga may mga kuta og makahatag unyag kasamok kanato. Busa ang mga sakop ni Joab, ang mga gwardya sa hari ug ang tanang kasundaluhan nga nahibilin sa Jerusalem kauban ni Abisai migukod kang Siba. Sa pag-abot nila sa dakong bato nga didto sa Gibeon, misugat kanila si Amasa. Si Juba nagsulob og biste sa sundalo o gipaibabuan kinig usa ka bakos nga may espada nga gisakop o gitakin niya sa iyang hawak og sa paglakat niya nahulog kini. O giingnan ni Joab si Amasa, kumusta ka man igsuon? Unya sa iyang tuong kamot, gikuptan niya ang bungot ni Amasa. Aron kunuhay paghalok kaniya. Apan wala makabantay si Amasa sa espada nga didto sa kamot ni Joab. Unya gidunggab ni Joab si Amasa. Og nayagyag ang iyang tinai ug wala na kinahanglana nga hansakan pa siya pag-usab kay patay naman si Amasa. Grabe si Joab, no? Kuan kay siya. Kumbaga sa tuang generasyon karon mura siya kanabit ang killer. Hanas kay siya. Wala siya kahadlok nga mopatay, no? Ingon diri, unya si Joab ug ang iyang igsuon nga si Abisai migukod kang Siba. Ang anak ni Bikri, usa sa mga tawo ni Joab ang mitindog tupad sa patayng lawas ni Amasa ug miingon,
sundan ninyo si Joab, kamong dapig kaniya og kang David. Naglunang si Amasa sa iyang kaugalingong dugo didto sa taliwala sa dalan. Kutob sa nahiagi ng hunong sa pagkakita nila kaniya. Sa pagtan-aw sa tawo ni Joab nga ang tanang mga tawo ng hunong gikuha niya si Amasa sa dalan ug gidala niya ngadto sa kaumahan o gitabunan niya biste. Sa nakuha na gikan sa dalan ng patayng lawas ni Amasa, ang tanang mga tawo mipadayon sa pagsunod kang Joab aron paggukod kang Seba. Unya miagi si Siba sa tanang banay sa Israel ngadto sa Abil sa Bit-Maaka ug nagtigom og misunod kaniya ang tanang kaliwat ni Bikri. Unya ang tanang mikuyog kang Joab miabot og gilibutan nila si Siba didto sa Abil sa Bit-Maaka. Gitabunan nila ang kanal nga naglibot sa syudad ug gisigi nila dumbol ang kuta aron paglumpag niini. Unya usa ka maalamong babayi misinggit gikan sa syudad, "Pamati kamo, paaria si Joab kay may isulti ako kaniya." Og si Joab miduol kaniya og miingon ang babayi, "Si Joab ka ba?" Mitubag siya, "Oo." Unya giingnan sa babayi si Joab, "Pamati sa isulti ko kanimo." Og siya miingon, "Mamati ako." Miingon ang babayi, nag-ingon sila kaniadto, magpakitambag sila didto sa Abil og mahusay ang kaso. Makigdaiton og buutan ang imong syudad sa Israel. Buot ninyong gub-on ang usa ka syudad nga maoy inahan dinhi sa Israel. Nganong laglagon man ninyo ang kabilin sa Ginoo? Mitubag si Joab, "Dili kana mahitabo, apan usa ka tawo nga gikan sa bukid sa Ephraim nga ginganlag Siba nga anak ni Bikri misukol kang Haring David. Itugyan siya kanako og mobiya ako sa syudad." Og miingon ang babay kang Joab, "Litsa ko ang iyang ulo, iitsa ko ang iyang ulo nganha kanimo gikan sa kuta." Unya sa pagkamaalamon sa maong babayi, gipahibalo niya ang lumulupyo sa syudad. Unya gipunggutan nila sa ulo si Siba nga anak ni Bikri ug gilabay nila kini ngadto kang Joab. Tungod niini gipatingog ni Joab ang trumpeta ug mibiya sila sa syudad ug namauli ug mipauli si Joab ngadto sa Jerusalem ug miadto sa hari. 23. Niining higayuna si Joab maoy commander sa tibuok kasundaluhan sa Israel ug si Binaias anak ni Joyada maoy commander sa mga gwardya sa hari. Si Adoniram maoy pangulo sa mga mamumuo nga pinugos ug si Josaphat nga anak ni Ahilud maoy tiglista. Si Siba maoy sekretaryo, si Sadok ug si Abiatar mao ang mga pari ug si Ira nga tagal Jair maoy pari ni David. Okay, so igsoon mao kadto ang chapter 19 ug chapter 20 no nga ato ang nahuman karong adlaw. So wala pa nahuman no ang istorya ni David uban sa iyahang kabanay sa mga Israel. So igsoon, salamat kaayo sa imong pakig-uban kanako karong adlaw. I hope nga natay nakit-an or natay na learn no. Natay na nakuha nga mga pagtulunan sa kinabuhi ni David sa iyahang mga sakop no, sa kang Mipuboset no. Giganahan ko sa kasing-kasing ni Mipuboset kay nagpaubos gyud siya pag ayno. Yang giila ba nga wala gyud siya, wala na ba siya iyaha, you know? Iha naging ihatag sa iyang sulugoon ang ihatag ni David niya. Ang iyaha nga kanang igo na niya nga giila siya ni David nga anak ni Jonathan. Unya giatiman siya, pakaunon siya uban sa ilahang mga kaubanan sa lamesa no. So
na ang iyahang respeto kang David, no? So mao na ako ang nakita nga kuan niya pagka mapainobsano, no? Wala niya gitake advantage ang iyahang kanang pabor nga nakuha gikan kang David. So igsoon, I hope nga naatay nakuha og atong i-apply sa atong kinabuhi, no? Atong ato ang iampo, no? Atong hangyoon ang Ginoo nga tagaan ta sa Dios og kanang mapainobsanon nga kasing-kasing. No, kay panagsan na lang na, no? Ako guilty pug ko usahay kayo usahay murag feeling nato mapaubsanon ta pero sa nagdi ay tay pagka mapahitas o nigsuon usahay, no? Nga di ta kabalo pero naa di ay siya. So mao nang atong ipadaplin, no? I-surrender sa Ginoo nga Lord, kuhaning ako ang pagka mapahitas. Tabangi ko Lord nga mahimo kong mapainubsanon aron makapahimuot ko sa imong ngalan. So igsoon, salamat kayo dalaygon ng Dios sa walay katapusan. Magkita na usab kita hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat.